Cruz Tediminium, Pater Cruz Luministus. Dagang pagtawad sa balangamahan nga nasa langit, Master, Emmanuel Sagrado. Ban sa maknet ng Espiritu nga nasa kalangitan, nga ikalibo ang maangil. Ban sa pito ka Arkangelis, pito ka City ka Arkangelis. Ban sa pito ka Cruces, o sa makinat ng Espiritu o mga abyan, o pundasyon, mani kanato, o kanatong tanan, o kanatong kinat Espiritu, gabyan, kanatong maigsoon, mayong buntag. Tagsabson. Daan ko. Unas tanan, magpasalamat kita sa Dios nga niya kita nagtuman sa atong mga imaton nga kita nag-aalagad sa Ginoo. Busa mga igsoon sa atong pag-alagad sa Ginoo ngani kanato pina atong luwason atong lawas kalag ug espiritu aron kini malutay nga mo atong lawas kalag ug espiritu. Busa mga igsoon ang magibaton sa Sagrado Corazon Senior dili lalim kung kita magtinapulan niini. Naingon ang kasulatan sa Roma Kapitulo 12 verse 11, ayaw kamo pagtapol hinuon pagmadasigon kamo diya sa espiritu alagari ang Ginoo. Busa migson angay nato alagaran ang Ginoo sa atong tibok natong kinabuhi ug tibok natong hununa ug tibok natong kasing-kasing. Karon na migson aron kita makahalad kanunay diya sa Dios, aron kita makatuman sa atong mga saad. Busa migsoon sa atong pagsaysay o pagtudlo diya sa espirituanong pag-alagad sa Ginoo, nag-ingon dinhi migsoon sa kasulatan o katong mga membro nga namiya nga gikan sila sa pag-alagad sa Ginoo o sila nanumpa o sila nag-alagad niadtong panahon na o naghatag og mensahe sa pulong sa Ginoo sa Hebreo kapitulo 6 verse 4 hangtod sa 6, dili na gyud makahimo pagpahinulsol pag-usab katong namiya kay kaniadto diya sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa sa langit og nakapakig-ambit sa Espiritu Santo, naibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios og nakatagamtan sila sa gahom sa umabot nga katuigan apan namiya gyapon sila. Dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay gilangsang nila pag-usab ang anak sa Dios o ang ilang gipakaulawan at tubangan sa tawo. Busa maigsoon ang mga sagrado Corazon mga warrior nga gibawal ang mga bisyo kung kini ang imong gipadayon og nagbuhat gyapon kaniini, giingon sa kasulatan maigsoon kay gilangsam nila pag-usab ang anak sa Dios og ilang gipakaulawan sa tubangan sa tanan. Busa maigsoon una ang ilang gipakaulawan ang ilang Ginoo o labi na ilang masaad diya sa tubangan sa Ginoo. Kung buhaton nato ini kanunay maigsoon nga wala nay sakripisyo nga atong matagamtaman kundili silot sa umabot. Naingon sa Hebreo kapitulo 10 verse 26 27, kay wala nay sakripisyo alang sa masala kun tuyuan gayud nato ang pagpakasala ihuman kita makahibalos matuuran. 27, ang naibilin hinuon mo na lang ang kahadlok sa umabot nga paghukom o sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Busa migsoon wala nay sakripisyo. Ingon nga si Kristo nga nagluwas kanato, kundili mo na lang ang naibilin hinuon mo na lang ang kahadlok sa umabot. Busa migsoon wala nay pinakaayahay nga moabot nga atong matagamtaman kundili ang mga kahadlok na lang ang maibilin nga umabot sa paghukom. Busa migsoon mintras dunay pay kalinaw ihatag nato ngadto sa Ginoo para kaniya ang panahon sa umabot nga panahon nga moabot ang gikinahanglan
nga mo ang paghukom wala na panahon sa pag-alagad. Ano man Migson, ay duna kinay katumanan ug duna kinay katapusan sa tong pag-alagad sa Ginoo kung asa ka kutob taman. Busa ang pag-alagad sa Ginoo Migson, lahutay ug kanunay para kita mulampos sa atong pagkinabuhi Dios pag-alagad sa Ginoo. Mo kini pulong sa Dios, dalaygon ang Dios og kasalamatan sa tanan.